kining kang baturon nga may issue na ang CIDG og subpina unsa may but pasabot ana. Malagmit ka na strong signal na nga diya si Bato tago-tago ni asa dapit ni palugwaon na mo ni anay subpina. Maunay mahitabo ninyo kung musupak mo sa among gusto. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karong buntaga mga kigsunan, mga kongresista gipaabot nga mohatag na sa ilang hukom karong adlaw kung mopabor o dili sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Karong adlaw na mahigala maoy gipaabot no kay voting na karon sa plenary kung unsay baruganan makigalaan sa mga congressmen. Ingon man ang mga congressmen mahigala sa Subo, apil sad mahigala nga tan-aon og unsay ilang mga baruganan ang mga congressmen sa tibuok Pilipinas, mga sukid ti paminaw. Kagatag pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nga ang Senado mahimong mo-convene dayon isip impeachment court sa Mayo 13 kung maduso na ugmang adlaw ang articles of impeachment ngadto na sa Senado. Straight to the point. Nagatanig pagtagad doon mga higalaan kay ang ilang Senate President kasi Tito Soto atat man gyud mga higala nga once pasar na karon mga higala masubmit na karon mga higalaan or naana ang voting karon sa articles of impeachment, masubmit na ugmang adlaw by May 13 mo convene na sila dayon wa na langan-langan forthwith mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ang pasabot mga higalan Tito Soto sa forthwith diha dayon yun. Ang Supreme Court mihatag mga higala og matawag nato og meaning anang forthwith gihatag na mahigala nga reasonable time matod pa Supreme Court pero ang mo determine sa reasonable time ang Senate. Straight to the So, sa ato point. pa katong gihimo ni Chief Escudero kanato korekto o kining himuon pun Tito Soto nga magdali siya correct gyapon. Kay para niya mahigalag mo reasonable time, Ato ni hatagag pagtagad lubutaga mahigala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kigalaan na dinhi sa Sugbo usa ka adlaw sa wa pa mahigala sa dili pa ang pagbuto. Sa plenaryo sa ubos balay Balauranan gilusad ang gitawag og Reform Alliance for Accountability and Ethics kun Rage Coalition. Straight to the point. Kini ipakita nila ang ilang suporta alang sa pamilyang Duterte. Atol sa launching ni tambong si Davao City Mayor Basti Duterte kagahapon. Straight to the point. Ubay-ubay sab nga mga leader sa Sugbo ang nitambong kagahapon. O doon na sad mahigalay mga personalidad gikan sa PDP laban. I understand mahigala murag sila si Kiko Barsaga diha day. Sila si kinsa pa ning uban? Rowena Guanzon o uban pa manghigala no nga gikan sa kauluhan nga nanambong atol mahigala sa paglusad na no ni ining Rage Coalition. Straight to the point. Samtang Partido Demokratikong Pilipino kung PDP laban ni pasidaan nga dili mo suporta o dili mo dala og politiko sa 2028 nga eleksyon kadtong ni suporta sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Kanto sa nagpagtagad do butaga mahigala so kaning mga congressmen karong adlaw mo pili na sila sayo kayo mga higala no. O pili na sila karong adlaw kung unsa gyud ang ilang baruganan. Kaya ang PDP laban miingon sad nga dili na sa muda mamutang sa ilang kaugalingong kandidato nigabot sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Ato sa pagtagad mahigala pero di ba ka na maduna pa kausaban mahigala bawo na kas politika nga daghan man ang mga kausaban gyud unya sa pikas gabahin sa mga kigalan kini mga congressmen karon mga tarungan mapuni unya ug tan-aw nila mahigalag kalisod na mga tarungan masad nga wa sila nahimo kay naipit sila. Ay karon gong panahon na may gala di man sad basta-basta ron. Ang mga congressmen, mga higala, daw init sa ubos, init sa babaw. Daw bibingkan sila karon mga panahon na mga kigalaan. Mubutar ba o dili labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Mao ni point. ang kalibugan, may higala lahi man gutong impeachment mga kigalaan ni Chief Justice Renato Corona Indayken.
bisan ang Senate dili kay mabalaka ba wa man koy mga tao sad nga dili politika mahigala nga mudagan sa tos corona ug magkinaunsa. Kani karon kay si Sara Duterte mo ilang gusto nga iduot. Nagmusipyat, delikado man mahigala og maoy mapresidente sa 2028. Straight to the So point. ilang paningkamutan gyud dili mo sipyat. Nga ilang iduot mahigala nga kinahanglang ma-impeach yun. Ang problema inagabot sa Senate og ikaw may congressman karon, magunahuna man sa kang bidahan dili nilalim kay dili sa lower house mahimo nga masiguro ninyo. Inagabot sa Senate di man mahimong sigurado day. Straight to the So point. medyo problema na dapi dako mga sukit tig paminaw. Nagatanig pagtagad rubutaga sa atong pagbanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin si dito sa kauluhan og ubang bahin sa nasod PNP CIDG mo isyu og subpina. Batok ni Senador Bato de la Rosa may kalabutan sa gihimong House Quad Committee investigation sa giingong extrajudicial killings atol sa war on drugs sa kanhi administrasyon. Straight to the Si point. Bato sa karon may galang katago-tago kay doon na warrant of arrest may galang matod pag ipagawa sa ICC. Kini mga huhungihong pa lang nya tago si Bato mahigala karon ipatawag ha. Pinaagi sa subpina pagauson gyud nila mga sukid dig paminaw. Ang timing mahigala unsa man ni pagpanghulga labot sa impeachment. Straight to the point. Ang tanan mahigala dunay mga timing or wa ni timing na timingan lang. Katong pagtagad lumutaga mahigala niya. Unsa man sa ni Bato? Mo lugwa ka ni karong adlaw or dili? Straight to the point. Katong pagtagad lumutaga sab sa atong pagbatnuman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni paila-ila na ngadto sa iyang bag-ong abogado nga gipili sa iyang anak nga si Veronica o partner ini nga si Hanilet Avancinia. Straight to the point. Samtang sa abroad, US President Donald Trump ni salikway sa peace proposal sa Iran og nihulagway ini nga totally unacceptable. Straight to the point. Yapay problema mahigala sa nasod, yapay problema sa gawa sa nasod, Jesus Ginoo ko. Kay karon mahigala ang tensyon sa Iran ug Amerika. Di pa na to masiguro kay naa pa labihan pa ka volatile mga sukid dig paminaw. Dunay proposal ang Iran ingon ang US may galang totally unacceptable. So dili kuno madawat. Straight to the Og point. ang Iran sad mahigala mitubag og nipasidaan nga dili mopugong sa pagbaos batok sa bisan unsang pag-atake sa Amerika o pag-deploy og dugang mga barko diha sa Strait of Hormuz. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Público. DYHP RMN Cebu. The official overall number one. Number one. Pagtagad sab karong taod-taod mga sukid tig paminaw. Prospikas kabahin ang karong adlaw mauna ron ang voting didto mga kagalaan sa plenary. Huma naman mahigala ang kinini ang House Committee on Justice adto na sa plenary. So primero nato mahigalang nahibaw-an nga didto sa House Committee on Justice why Cebuano congressman nga nibutar mga higala pagpa-impeach ni VP Sara. Kay di ay mga kagalaan wa man pod mga higalay Cebuano congressman nga member sa House Committee on Justice indikin. Straight to the point. So makonfront ang mga Cebuano congressmen karong adlaw. O ang uban pa mahigala nga mga congressmen karong adlaw ang ilang paghukom labot mahigalang Vice President Sara Duterte ipa-impeach ba or dili. Straight to the Kay point. kadtong 55 votes mahigala nga nakuha sa House Committee on Justice. Why bisag usang congressman kay why membro da ipod, no? Why usang congressman nga membro nga Cebuano congressman nga membro sa House Committee on Justice. Muna nga why nibutar. Pero karon tan-awon na to unsa ba ka mahigala. Nya human ang mga congressmen do naman ay mga katarungan gyud malagmit nga ang ilang katarungan og mobutar sila kay kini mahigala nga pagbuto dito mga kagalaan sa plenary mahimo man sila maka-explain sa ilang buto indekin dili man ni pag-vote nimo nga secret balloting ni. Ang mahitabo ini mo butar ka for impeachment or dili mo explain ka sa imong buto. Straight to the point. Sa paminawon po nato unsa ilang explanation kay kinini ang uban mahigala mo explain man nga di sila kadag project o di sila mo buto. So dunay pressure mga higala nga gi-exert ani aron nga ang usa ka congressman mobutar alang sa impeachment ni VP Sara. So tan-awon na to ron. Last year ang impeachment dunay 215
ka mga buto sa mga congressmen suporta nga i-impeach gyud si Vice President Sara Duterte. Karon ang pangutana karon tuiga, makuha baghapon nila ang the same number of support diri sa lower house. Mo nay pangutana. Ikaduha, matud pang tiriridon, kaya nga kuhaon nga mapada na gyud ngadto sa Senate ang impeachment, articles of impeachment, kaya gikinahanglan 1/3 votes raman. So kanang 106 votes kayang-kaya nga kuhaon. Pero imong itandi sa support last year, mao nay tan-awon pa kung makakuha bag 215, but kana siya immaterial na. Ang importante nga mapada nila ngadto sa Senate ang articles of impeachment, makakuha sa buto lamang nga 106. Og matod pa kayang-kaya nga makuha ka ng maong buto. Straight to the point. So, malagmit, mahuman ang voting karong adlaw, masubmit ugma ang articles of impeachment by May 13, Wednesday. Kaya nagdali man sad ni Mahigalas Tito Soto. So by Wednesday, magsugod o convene ang impeachment court. Straight to the point. Adto na mahigala ang full-blown trial kung pananglitan makonvene gyud ang impeachment court. Kay basig questionon sa ni mahigala unya ang pag-convene og angay bang i-convene or dili ang impeachment court. Masamok pa man ni mga sukid tig paminaw. Straight to the point. So by Wednesday kung makonvene ang impeachment court, tuloy-tuloy na mahigala, padong na mga kagalaan sa kinini ang full-blown impeachment trial batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ug samtang karong adlaw ang voting kagahapon ng lihok sad mga higala ang mga supporters sa mga Duterte. In fact, dito sa Sugbo, doon na mahigalay gihimo nga Rage Coalition. Diri ni mga kagalaan sa kuan. Kinini ang Casino Espanyol kagahapon nagtapok ning mga leaders, no? Mga leaders, mga higala nga mga ni support usab sa pamilyang Duterte. So kini mahigala doon na ba yung mga audio ni dong? Ato tisingan ko no paminaw dong. Ang sa gawas nga bahin patindagan ng tao nga dili naman sa sod. Sige ko no be. So ayan ta ko no paminaw. Mo ni mahigala ang daghan-daghan sa nang apil. Mga leaders ni mahigala kay katong uban si Basti Duterte mo inaa. Lahi na po na yung kanta, no? Okay. Straight to the point. Sa wanang gitambungan ni Basti Duterte kagahapon. Sa dilim ng gabi, may ilaw na dala. Boses ng masa, hindi nawawala. Sa bawat laban, tapang ang sandata. Para sa bayan, puso'y handa. Hindi uurong, hindi matitinag. Sa hamon ng bukas, siya'y matatag. Duterte, ang Okay, sumao ni mahigalang activities kagahapon nga gitambungan ni Davao City Mayor Basti Duterte.
Diha po si Congressman na Kiko Barsaga, former Speaker Alvarez, o gauban pa mahigala, no? Kato mga senatoriable sila nga atong last midterm election, ano nga sad mga higala kagahapon, diri sa may Casino Espanyol. So timing ni mga higala nga ilang gi lusad ang Rage Coalition kagahapong adlaw, tinambungan ni sa mga nagkadaiya mga leaders din sa Subo, dunay mga mayors may galang nanambong, mga former mayors, no, nga nanambong sad may gala sa tulo ka mga syudad. Si Paz Ladasa sa Lapu-Lapu, si Mayor Mike Rama sa Cebu City, si Mayor Cortez mahigala sa Mandawi. Murag hasta si Regal Oliva dito tambong sad, ha? Dili ni ang nidagan pod pagka congressman mahigala diri sa may Mandawi area, mga sukintig paminaw. Straight to the point. So mo ni may gala mga panghitabo kaghapon, ubay-ubay ni mga sukintig paminaw kan totoo ang mga leaders ni kay gilimitan sila nga ang makasuod lang dito sa Casino Espanyol. Doon ay mga 500 lang ka mga ulo ang gipasulo dito mga sukintig paminaw, pero daghan gyud po nanood, no? Pero ang dili sa gawas nga bahin, daghan kuno sad kuno Indekin. Dapat tay mga pictures sa gawas sa Casino Espanyol. Nakakuha pa ta mga pictures kasamang names. Moros Jimmy mo nakakuha to, Jimmy siguro mga pictures daghan sa gawas nga bahin sa Casino Espanyol. Atong gitan-aw mahigala ang kuan ba? Ang support sa mga tao kay kinigod ba nga sukintig paminaw, labi na ang katong mga masa nga ni suporta ang diri sa may gawas nga bahin, masabot mangunato mga kaygalaan nga kinini ang mo man importante kanang mudagan ka og mga posisyon mahigala nga tuwa sa taas sama ng presidente nga kana mga tao di man na madaan yung palit ng tanan kay daghan ko ni Pilipinas ko ni madara to mahigala og nara sa imong distrito, pinalitay sa distrito kasama nga kay budgetan ni mo kwarta, pero kining Pilipinas medyo kinahanglan gyud ka nga doon na kay amor, doon na kay X factor sa mga tao nga mubutar nimo. So kini ang mga Duterte mga higala doon na sila matawag tog X factor. Nga kadagi mutapok ang mga tao ba? Mutapok ang mga tao. Kay kalainan gud mudagan kay presidente unya ang mga tao di gud mga higala mutapok, bisa pag imong pang tagaag snacks, igo lang mo kaon sa snacks nga manghuli. Kung nagplano kang mudagan pagka presidente unya maunay kinini ang kinaiyas mga tao para nimo na makaingon tain lagdayon. Kay lisod kayo mga higala, no? Dunay uban tagaan ni mog t-shirt, tagaan mahigalag pamiliti, hakuton pa ng uban, mo uban pug hakot nya artista ray Apson. Pero kung bati gyud tuod og panalitan kining ilang gihimo nga Rage Coalition kagahapon, tan-aw nako pagbabag mahigala sa ilang campaign nga no to impeachment. Pero sa pikas bahin malagmit nga si Basti Duterte mo na ilang gi-introduce para mga higala nga plan B na sila day. In kaso nga ma-impeach gyud si Sara, si Basti Duterte mahigala na ready sa pagpuli mga higala isip kandidato sa mga Duterte. Mao po ni ang tubag ni Amy Marcos nato atol sa itong interview dinhi sa atong sibianan pagbisita niya dire. Unya si Basti na papanulti mga kaigalan, medyo may pagkadigong na basag sinultihan. Astang tuno, astang tingog. Murag ang mga tao ba murag kuan sila? Na emosyonal sad sila mga higala. Sa ato ning pagtagad karon nga taod, no? Pero mo na og mudagan mahigala kontra ni Basti. Ibutang ta kana mo tapok ang mga tao. Kana Astulfo, ibutang ta day. Og si Tulfo mo aray malagmit ang mga tao mo tapok pasad. So tingali og tinuod siguro tong ingon sa Palace Asia nga tay mahigala si Sara Duterte og si Tulfo. Kana kung tinuod ha, kay nagpasurvey ko gakong kagulingon diri sa atong Facebook page mura lahi man na resulta. Ating padayon ni mahigala karon tutor standby lang una humalamang pipila ka mga pahinumdom. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala ning atong mga issues karon nga buntaga makigalaan. Kining magbangga god mga higala ang administrasyon ug ang oposisyon. Kung panalitan wa gyud dag-anan ang oposisyon day, murag na magud ni mga bandwagon effect ba indekin. Kabantay ka kung ganahan maga sa kanang team nga winning team. Tan-aw nimo winning team ang higala ang mga Duterte, ganahan sa kang mulaban-laban.
Mudaghan sa samot. Tan-aw nimong winning team mga higala ang administrasyon, daghan sa nang mulaban-laban. Pero karon mulaman og imong timbang-timbangon pareha man naa sa kuan ba? Og sa boxing pa ni mga higala, medyo kumbate gyud. Ha? Kumbate gyud mo na nga ligre mahigala kay kining administrasyon di man basta-basta sad nya kuan kinaagon nilang tanang resources. Ang mga Duterte mahigala bisagwa nila mga resources mo sukol man sa gyud. Kita ka mahigala sa support sa mga tao. So mo na nga medyo makalilibog sad ni in the part mahigala sa mga congressmen karong adlaw sa ilang pagbuto. But kining house mangod mahigala predictable ni, predictable ang house. Ang sa Senate ngadto na mahigala ang kumbate gyud. Kay kining sa house medyo alanganin man ka. Kasagaran ni mga congressmen mahigala og presyoron sa taas. Diha po'y pressure sa ubos, mamili gyud sila. Tan-awon po nila og doon na ba sa project nga mada para sa ilang distrito. Kay kanang House of Representatives matud pa kung magsupak-supak ka sa liderato unyag diktas Malacañang wa kay madang project indekin. Mo na nakalisod sa napita mga sukit di paminaw. So aton tan-awon ha, ang atong mga Cebuano congressmen. Asa ba na yung mga naong anladong names be haman to be? Unsaon nila pagbutarong adlaw? Kay doon na may nominal voting nga himuon. Nominal voting ang ilang himuon. Matod pa. So, tagaan og higayon ang mga congressmen nga mo sulti kung mubutar sila o mo explain sa ilang buto ngano nga mao na ilang stand. Straight to the point. So ato na napalantawan nga kini sa Abantidaan, kinsa sa Chua, sa Jirbelo Istro, mubutar pa man igbalik inday kin nga tos plenary. Mo diskurso gini dito mga kailan, no? Nga maone nga ilang ipa-impeach sila si Sara. Doon na po yung mga congressmen ani nga opposition nga mo diskurso sa siguro tong uban nga nganong dili sila mobutar. Na po uban mahigala nga ilang pilion nga igo na lang mo ingog yes, mo ingog no. Wa na daghang explanation kay aron nga ilang sundo na lang tong giingon sa insek kasama nga kay nga dakhang sulti, dakhang sayo. Wa sulti, wa sayo. Okay. So mo ni mahitabo karong adlaw ha. Sundan na to ni. Unya ang taga Sugbo be asa man to mga taga kani mo ni sila. Unsaon man nila pagbutar karong adlaw? Mo explain pa ba sila sa ilang buto or dili na? No? So mo ni mga kigalaan ang ato mga congressmen akong gi butang dili lang mga pictures mahigala sa atong screen. So far ining pila man ni ka mga congressmen, 12 man ni ka mga congressmen ang sa Sugbo. Apil na niini ang mga party list representatives. So niining maong mga congressmen last mga higala nga impeachment, duha to ang wa mobutar sa impeachment ni Sara. Kini si QT Dilmar miingon nga no, o si PJ Garcia ang miingon og no. Karon mga higala, kumusta kaha? Di talang sa sila paunhan siguro kay karong adlaw mahibaw-an naman ito kung sa ilang buto mga higala. Straight to the point. Ang ubang mga congressmen nagpapurso sila sa ilang mga tao kung unsa bagyo kuno, unsa may atong baluganan, ha? Nagkonsultation sa mga leaders, matud pa tong uban, nagkonsultation sa mga tao tong uban, kay unsa ba kuno'y along atong baluganan, mo butar bata sa impeachment ni Sara or dili ba? Straight to the point. Buahan inigbutal sa congressman dito, o moingon siya no, kay maoy iyang nakuha sa iyang consultation dakin. O moingon siya yes, mabutal sa yes, nga impeach si Sara kay mao'y nakuha po niya sa iyang consultation. At least may lang nga mga tao di masuko sa congressman, maapil ka suko sa mga mayor nga gikonsulta. Ato mga tao mga higala, ha? Patabang lang po kadto nga consultation man so kini among nakabuot nga desisyon dili ni ako ra, amo ning gisabutan sa mga constituents. So wa kay angay kasuko, kumantan masuko gyud mo di babahin-bahin ang kasuko. Atal ni agi kato katawa mga sugid tig paminaw. So mo nga hitabuan no. Tanawon tanay karon but sa ako nang giingon ang lower house mga kagalaan kuan ni kini ni ang expected ni predictable ni ang ilang
pagbuto diya. Kay lahi ang congressman, lahi mahigala ang mga senador. So, napatay lang yung video atong kagahapon dong, katong sa Rage Coalition. Kuha na ko nitong uban ng mga video. Katong kuan yun. Ubay man na sila dito sa Casino Espanyol. Napatay lang niya kuan. Ato ko na i-play ko no names. Timing yun ha, pulos mga timing ni nga. Karon ang voting, gahapon ang Rage Coalition, aron yun nga pag hatag mahigala o kuan mga pakita po ang oposisyon nga naapoy may mga tao. Di po ninyo pwede nga irok-irokon lang. So mo ni mga pictures no. Kagahapong adlaw ato sa Rage Coalition. Mao ni mahigala ang kuan. Dito sa gawas kuno sa Casino Espanyol pati naghanap pag yung mga tao mga higala no. Tan-aw nako kini ni ang gituyo to nga mag-launching kagahapon aron mag huna-huna ang mga congressmen ang mga kuan unsa bay ilang buto indekin. Kay ubay-ubay man no. So mao ni mahigala ang nahitabo kagahapong adlaw. Okay. So grabe gyud mga tao no murag ang mga Duterte napas sila anang magic nga once mo naay mga Duterte may gala mo appeal dunay rally about ana mahigala dunay mga meeting about ana ang mga tao mo magnet ba nga mo hugop gyud mo na importante mo dagan ka og mga national positions tan-aw nako mga kigalaan kini si kuan si Leni Robredo day tapukan bas mga tao dili kaayo basin pag doon gyapon mo tapok pero dili siguro kaayo gyud kini Stolfo duda ko basig mo tapok ang mga tao sa dani no mo na nga kumbate gyud panalitan og unsa manggaling. Kay kini mga Duterte na ibaw naman nato nga inani gyud mo magnet mahigala kay kana lagi sa ako nang giingon og mudagan ka og kana na ang national position ibutantas Trillanes kay ilaman tong butang nga kana na ilaman tong gitudtod sad nga mao imudagan na lang kay si Leni ni Atrasman ni Atras si Leni nya si Tulfo ni ingon masadto mahigala nga why interest kay mudagan kay magpare-elect na lang siya o magpare-elect ko si Tulfo pagka senador medyo sure na ang mudaog pero mudagan kag presidente medyo kulba hinam sad nga ideal mudaog ka or dili. Straight to the point. So mo na nga ingon Stolfo mapare-elect lang kuno siya. Nan kung wa na ingon nga Trillanes may padaganon or si Risa Ontiveros mutapok ba mga tao day? Kay Trillanes idagag mayor sa kaluukan. Mura man lang ordinaryo nga tao di man mutapok mga tao balabay-labayan man lang. O inana may galang mo labay-labay niya gidid man lang kas mga tao wa mo tagad nimo. Dili lang kamo dayog dagan. Kay lisod man mga higala no ngita gyud kandidato nga kana gyud kuan kay mo lagi ako giingon bisa pag imong pang librihan og snacks na karon. Unya wa gyud ka uyo nimo. Tagaag t-shirt pa nga naiprinta sa imong apelyido imong ngan. Unya hakuton pa mahigala inig rally. Unya dili gyud na gusto nimo mga sukit tig paminaw. Wa gyud kay mahimo ana kay igo ra na mo kaon da sa rally og igo ra na magsakay-sakay sa truck nga gigamit mahigala para sa paghinakutay. Nya mo tan-aw og artista pag human wa na. Ang kuyam ko na kanabitang dunay krusada ba? Labi pa mga tao may gala emotional sad. Kaya Kiko Barsaga. Nisulti ba sa Kiko Barsaga day no? Nisulti sad mo ni. May ato ko no paminaw ni dong kanang kang Kiko Barsaga. Aw kan mo na ni. Kanay. A good future Sa may gisulti na ni. Thank you to 2028. God we will create a good future for our country. Thank you to 2028. God Okay. Okay, so mo ni mahigala no ang nahitabo kagahapon adlaw. Ato ni nga tagag pagtagad no nya unsa may mahitabo ron. O nya atong discussion mahigala labot sa lower house, manage your expectation na lang dito sa lower house kadto mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte makuha nila ning 106 votes. Gamay ra na mga higala. Adto na sa Senate ang kumbate. Nya ato lang sa tan-awon paminawon to unsa ila mga reasons sab kay inibuto nila mahigala ila man ang isulti. Pero ato ipadayon itong discussion labot unya sa mga panghitabo sa Senate o sa unsay mahitabo ugma pinaspasay na ni kay mabutuhan ni karon ug maadto na sa Senate by May 13 mag-convene na ang Senate unsay sunod-sunod nga mga panghitabo mga sukitig paminaw ato pagtagad ni mahigala sa ato pagbanuban ato lang tiwason unya taw atong dugang pa mga discussions sa mga panghitabo mga kagalaan nya si Bato de la Rosa ipatawag ra ba sa mga higala sa CIDJ
gusto nilang palugwaon si Bato gyud mga higala, kay basin ni lugwa, basig madakop na pud ni kay para sa ICC nga warrant, na ha? Kay matod pa sa hungihong na may warrant nga ni gawas. Ato ni tagag pagtagad sa may higala. Standby lang una alang sa RMN 558 Manila. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now sa pikas bahin mga higalas, dili pa padayon sa unahan, si Bishop Abitoy, Cebu Archbishop Alberto Abitoy, usa ni mga kagalaan sa mga bishops nga medyo murag yang aura day okay rag aura nas Bishop Abitoy. Paminaw ko ba? Kuan kayo siya no? Hinuon wa pa ko kamit niya personally. Kay tingali og plano na to mo bisita baka ta dito sa iyang opisina pero busy sad kaayo ba? Pero ako nakita niya iyang mga humili dito pa sa Bohol og abot niya dito sa Cebu. Si Raymart Pugoy may sige nitog cover ani ni Bishop Abitoy. O doon ay mga kuan padatag mga reporters dito. Pero taga Bohol man sa kuno si Raymart pagkapare pa kuno ni Bishop Abitoy day kailan sa ani day? Medyo naa sa iyang kagulingong batasan sa gyud nga kuan pang masasad ba? Hasta si Attorney John Kagulada taga-ila ni. Iyan ning barkada sa iyang amahan ni. So matay tayo na ni makuan na ni. Pero karon nahimo sa mga higalang obispos Bohol unya karon sa may Archbishop dito sa Cebu. Siya mo ay mo guide mga higala sa katawhan sa Archdiocese of Cebu. Karon doon na siya pamahayag mga higala kay karong adlaw mao manggod ron ang voting na sa impeachment batok mga higalang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So at least ining pamahayag may higala sa balita nga to nakuha. Si Bishop Abitoy at least medyo neutral na iyang pamahayag day. Inday ken no. Sa iyang post sa social media, in fact, nanggawas din sa mga balita po, mga kagalaan nato. O ngani kini akong i-quote mahigala ang balita sab sa Cebu Daily News. Matod pa si Cebu Archbishop Abitoy has urged Catholic legislators to approach the impeachment issue with moral discernment, prayer, and commitment to truth and justice. Straight to the point. Sa Bidisaya pa mahigala si Cebu Arsobispo sa Subo nga si Bishop Abitoy nag-auhag sa mga Katoliko nga mga congressmen nga mo approach ni impeachment issue with moral discernment ubanan sa mga pag-ampo o commitment alang sa kamatuoran o hustisya. Straight to the point. Wa gid sa manawagan may galang nga pirma mo nining impeachment batok ni Sara. Wa po sa manawagan niya ayaw mo pirma. Ang iya nga ampuin niyo daan kana inyong desisyon. Kinahanglan mo moral discernment, prayer and commitment to truth and justice. Matod pa mahigalang Bishop Abitoy sa iyang issue nga pastoral guide for lawmakers on the question of impeachment. Yato milabay mahigala nga Sabado, silbi pahimangnon niya daan kay karon man ang voting god mga higala. Miingon siya mahigala nga kining buto mga kaigalaan sa House of Representatives whether to formally impeach Vice President Sara Duterte karong adlaw mahitabo ni kung ma-formally impeach ba si Sara og ma-send na ngadto mahigala sa Senate ang articles of impeachment. Matod pa mahigala iyang gi-emphasize ni Bishop Abitoy nga kining public service is not only a political duty but also a moral responsibility before God and the people. Straight to the point. So kining pagserbisyo sa publiko gipahimug-atan ni Bishop Abitoy nga dili lang kini politikanhon nga duty apan moral responsibility usab atubangan sa Dios ug sa tao. He said decisions involving impeachment should not be reduced to political strategy, personal loyalty, or partisan interests, but should instead focus on truth, accountability, justice, and the common good. Straight to the point. Atod pa niya mahigala nga kining desisyon, may kalambigitan sa impeachment, dili lang mga higala i-reduce, isip politikanhon nga estratehiya, dili pa pamulitika lang mga higala, ha?
nga mga strategy, personal nga loyalty or partisan interests. Dili na. But kinahanglan i-focus sa kamatuoran, sa accountability, justice og ang common good, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Unya, matod pa sa Arsobispo, ang lawmakers should not primarily consider whether a vote would benefit their political future, but rather whether it is true, just, and beneficial for the nation. So ang usa ka magbabalaod, dili lang mo consider, unang primarily consider sa iyang pagbutar alang sa benepisyo nga politikanhon, but kinahanglan nga iyang tan-awon ang kamatuoran, ang hustisya o ang benepisyo sa tibok nasod, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Makaayo ba ni impeachment or dili? Medyo kini mahigala neutral si Bishop Abitoy ani nga panawagan. Wa sa manawagan nga pirmahin ninyo ng impeachment case batok ni Sara. Pero wa po sa manawagan nga ayaw niyo pirmahi. So gihatag tanan nga tos mga congressmen inyo gyud ni. Unsaon yun mag-discernment mo diha. Kung makaayo ba ni sa common good kining impeachment or dili ba? Straight to the point. Si Bishop Oy pahimangno sab sa mga public officials against acting out of anger, fear, blind loyalty, political pressure, or personal ambition. Iyang gipahimangnuan mahigala ang publiko, mga public officials, batok sa pag himo mahigalag mga butang, gumikan sa kasuko, or gumikan sa kahadlok, or gumikan sa blind loyalty, or gumikan sa political pressure. Ayaw maghimog mga butang or decision gumikan sa pressure sa politika. Or personal ambition. He stressed that national decisions must be guided by moral integrity rather than political convenience. Straight to the point. Mao ni ang pamahayag mahigala sa Arsobispo. So, prayer before decision making. Iyang gibutyag mahigala. Iyang gipahimugatan ang kaimportante sa pagampo and conscience formation. O miingon siya nga Catholic lawmakers must sincerely seek God's guidance and ask for wisdom, humility, and courage in making their decisions. Straight to the point. Kini mga Katoliko nga mga congressmen, atod pa niya mahigala, kinahanglan nga sincero sila sa pagpangayo o giya sa Ginoo o pagpangayo mahigalag wisdom, pagpaubos o ang kaisog sa paghimo sa ilang desisyon. That is why prayer is essential. Matod pa niya mo na hinungdan nga kini pagampo importante. A Catholic lawmaker must consult God sincerely and ask for the grace of wisdom, humility, and courage. Matod pa niya, imong konsultahon ang Ginoo sincerely. Dili ng sincero ka ni konsultas Ginoo sa tupa, dili kwarta. Mo hinungdan nimo yung buto ka kasamangke. Kay kwarta gani mo yung nagpabuto nimo na, dili na sincero na. Mahisgot ka kag sincero, dili gina tungod kay nada ka mahigala sa pressure. Kini kinalan mahigala nga kwan. Conscience is not merely personal opinion or emotion. Matod pa niya. In the Christian understanding, conscience must be formed by truth, prayer, moral principles, and honest discernment. He also encouraged lawmakers to seek advice from constitutional experts, persons of integrity, trusted spiritual advisors, and constituents, while warning against surrendering one's conscience to political patrons, pressure groups, or popular sentiment. Straight to the point. Wala nagbawi ng iyang kwanday. Makaingon kag panalitan o kuan ka murag nas tunga-tunga ning iyang mga pamahayag, mga kagalaan. Pero importante nga dili ka mapada, dili ang imong desisyon tungod sa political pressure, dili tungod sa kwarta, dili tungod sa imong personal nga ambition o uban pa, no? So mo nang conscience vote, mo ni ang emphasize mahigala ni Bishop Abitoy. Kung makadawat kag mali-malitang kwarta, pwede gyapon ka maingon kay nga conscience gyapon nimo na kay. Ato ni agi katawa mga sugid paminaw.
Bitaw kay kanini ang karong adlaw mahigala expected yun na. Nya tan-aw na to ang ato mga congressmen, ang ato mga senate, atong mga senators magpaabot pa ta. Batan-aw na to mga higala ang atong mga congressmen unsaon la pagbutar kay ila mang i-explain ang ilang buto. Malagmit inigbutar nila lahi man tong sa kuanday tumilabay nga impeachment nga napaspas ba. Pirma na to, pirma. Dayon transmit ngadto na sa Senate. Moto last year kay nakakuha man sila dayon og 1/3 votes. Sobra pa sa 1/3 votes nga wa na mo agi didto mga higala sa House Committee on Justice. Kanigod kinaagi man ang process. So may tabuan ni after sa House Committee on Justice ipasa sa plenary. So unya tan-aw na to may higala sa plenary unsay explanation sa mga congressman. Mo ni tabo inday kay like sa panghitabo atong impeachment ni ni President Irap Estrada. Nga ang usa ka congressman mo vote siya for impeachment pa siya ni Irap or dili. Nya iyang i-explain ang iyang boto. Nay uban nga mo diskurso pa gyud og maayo nganong mobuto siya may galag yes or nganong mobuto siya og no. But ang uban sad mahigala di na mo diskurso. So tan-aw na to kini karong adlaw o kinsay maayong mo diskurso sa ato mga congressmen mo diskurso pa ba sila or dili na ba? Straight to the point. So inigbutar nila nga yes, gusto na mo ma-impeach si Sara. Malagmit do na sa supporting reason day. Malagmit pa po sila nga among tuyo nga ipa-impeach si Sara aron nga mapaminaw na to gyud ug unsa ning iyang mga tubag inana no kakano na ang makatubag sa dito sa Senate napoy uban nga pinainana mahigala pagkasulti ang uban sad miingon nga pirma sa impeachment kay manubag gyud Sara ang uban sad mahigala miingon nga dili sa pirma impeachment kay may daghang mga problema sa nasod kung atong gukuron si Sara sa intelligence fund anya ang flood control wa na to gukura medyo balikwaot kay tan-aon. So lain-lain ni mga rason tanawa na unya. Atong tan-aon mahigala unsa ni mga rason. Unya di pagawas pod mahigala karong adlaw sa PGMN tong ilang expose ang giatake day ang si Speaker Martin Romualdez may giatake og ang House of Representatives nga grabing daghanang mga buaya. Sila mo'y nakakwarta mahigala medyo unsa may mahitabuan ni ma-neutralize ang mga tao imbis kay imong dagkutan ang mga tao nga masuko batok ni Sara Indekin. Mabahin ang kasuko sa mga tao, suko sa Sara panalitang masuko lang yun. Ang uban masuko sad mga higala sa mga congressmen, Speaker Romualdez ug hastapan BBM ngano nga grabing kinawatay sa flood control project. Straight to the point. So iyahay sugnod. Iyahay sugnod. Sugnuran ang mga tao nga masuko batok ni Sara, but doon na po mahigalay mo sugnod sa mga tao nga masuko mga kigilaan sa mga congressmen nga mao mga higalay mamirma sa impeachment complaint batok mahigala ni Sara. Straight to the point. O pirma ron sa report o sa articles of impeachment mga sugid ti paminaw. Mo ni ang mga mahitabo mga kigalaan porbida. So but sa ako nagiingon kining Congress ang House of Representatives tan-aw nako ako lang nagi forecast daan ha. Predictable kayo ang Congress, predictable kayo ang House of Representatives, malagmit ilan na ning pasar gyud within today, malagmit ilan ning ma-submit sa Senate tomorrow, unya inig ka 13, mao na gini mahitabo si Tito Soto kay atat man, malagmit makonvene by May 13. Pero by May 13, igabot ani mahigala sa Senate, malagmit nga questionon po ni sa mga opposition senators og mag-convene ba sila as impeachment court or dili. Malagmit aray, tanan ani himuon gyud ay. Tan-aw nako no. Ang uban mga strategies ni, ang uban mahigala lain-lain lang, no? Mo ni ato napanlantawan mahigala sunod nga mga panghitabo. Pero makaingon tanong nga grabiha day mura og grabing impeachment nga atong gipangatubang last year pa hantod karon murag wa naman ma-focus trabaho nalingaw na lang tani, wa ma-focus mga projects. Straight to the point. Sige lang. Kamo diha sunod lang mo sa kong program kay aron nga ato ning mahubad ning mga kwan sa impeachment, no? Kay mao naman gini. So ako mong dasigon, kuan na lang mo daan, pag-andam lang mo, subscribe na lang mo daan sa kong YouTube channel. Kaya aron nga matagaan tog husay ning impeachment diri mahigala sa atong Sibya. O man sa akong Facebook page, o Facebook page na mo sa DYHP o IFM. Nya paminaw na mo sa DYHP o IFM kay atong ipatinaw din mahigala ning impeachment. Atong i-discuss diri matag adlaw nga dunay hearing, ha? Standby lang sa kadali ba, pahinumdum sa tap. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall #1
Number one. Straight to the point. Okay, mga higala itong balik-balikan gamay. Kining mga gipanghimo karon pulos ni mga lain-lain nga kuan ha, ang pikas-pikas nga grupo doon ay mga activities nga gihimo. Iyahay ni mga higalag pa kuan ba? Pakita mga kaigalaan nga naamoy power na asad mi dire, ha? Kining gihimo mga higala sa mga pro Duterte nga naghimo sila Rage Coalition kagahapon, nagtapok diri sa Sugbo. Nanambong tong mga leaders sa PDP laban. Diha sila may gala si former Speaker Pantaleon Alvarez, si Kiko Barsaga, si Basti Duterte, o mga kaubanan nila, o ang mga politician sa Sugbo uban nga nanambong. Pakita ni Dekin nga, nami, na mga tao, back up mis mga tao. Ay mong kiat lang din haog, bataka lang mong, butar against mahigala sa impeachment or unsa pa mo, Paghatag po ni kini nga mga tapok, paghatag ni og warning pod sa mga senators nga ayaw mo kiat din na sa inyong decisions. Labi na kadtong mga senators nga mga re-electionist by 2028, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Kailangan careful mo sa inyong desisyon. Klaruhan ninyo na diha. Otherwise, ni apoy support mga higala si Sara Duterte. Kana pakita na og show of power sana. But sa administration sad mahigala, kining gibuhat po sa administration, labi na mahigalang pressure karon nga gihatag sa mga congressmen, pakita sana nga dunay power na Malacañang day. Ay mo tulibagbag na kay delikado kayo mo. So gawas mahigalang dunay power na Malacañang, akong duda, kini pa ganing gibuhat nila raw ni Senator Bato de la Rosa mga kaigalaan nga doon na warrant matud pa sa ICC, dakpunon mahigalas Bato, wa na nimo pakita si Bato mahigalas pagkakaron, magpaabot ni sa mahigala og dunay change of administration siguro pohon, o di nas BBA may mulingko diha basig adto pa ni pakita si Bato. Straight to the point. Kaya sa pagkakaroon mahigalas BBM pa nas Malacañang, delikado ni madakop ni padanis dahig. Straight to the point. Nakaroon sa Bato wa na mo gawas ni. Nya karong adlaw nga mao mga higala ang pagpinirmahay sa mga congressmen sa plenary labot sa impeachment ni Sara Duterte. Karong adlaw pod nga gustong palugwaon nila sa Bato, pinagi sa subpina nga gi-issue na karon sa CIDG mga sukintig paminaw. Straight to the point. Nanay subpina ang CIDG day. Paghauson nila sa Bato gyud. In fact, matud pan John Vic Remulla dunay 10,000 ka mga pulis ang giandam na para mo lugwa ni mga higala si Bato ug asa ni karon magtago. Straight to the point. Unsa may bot pasabot ani ron? Inigawas aning Bato mahigala timing gyud nga padung nang impeachment musugod inday paghatag ni og strong signal nga magpa musunga nga gani mo di mo mutuman sa mong gusto man inyo madangatan. Makahatag ni chilling effect ngadto sa mga congressmen o mga senators. Oy, labi na ikaw congressman kadaan kan dunay anomalya daan. Labi na involved kada corruption na diha. Kay kayo na diha ron mga higala. Mo nang di gid lalim sa congressman po doon indekin. Hindi man na perfect na mga congressman. Okay man lang pa isog-isog lang ka diha kung naay investigation sa corruption na nya dili ikaw maimbestigaron hala isog-isog ka. Kasi importante lang nga dili ikaw may masubject sa investigation. Kay ikaw may masubject sa investigation, haskang problema hagin mo. Kaya kinsa may makahimo ra ni ana, ang administration ra inaan nila tanan power. Mo nakaron kini mga congressmen, aside ana may galang allegation sa bayad-bayad ug uban pa, ang pressure ana dili lalim. Kay makitaan ka diha karon dunay lay bisag resibo lang duha ka buok dahil resibo nimo sa imong pagka-congressman nga wa magkadimao diha, padak-o na mahigala ila ra batanan. Mo nang delikado kayo. Kining kang batoron nya mi issue na ang CIDG og subpina unsa may bot pasabot ana. Malagmit ka na strong signal na nga diya si Bato tago-tago ni asa dapit ni palugwaon na mo ni. Niya nay subpina. Maunay mahitabo ninyo kung musupak mo sa among gusto. Pwede nga kana usa na ka mensahe kay kining tanan inday ken dili man ni kwan. Di man ni timing lang tanan nga kunan. Nataghapan ra dili oy. Planado ni kasamang ki oy. Planado ning tanan mga sugitig paminaw. So kini
Tanaw na to, umugawas ba to rong adlaw mahigala ni gawas ani kay gisupina sa EDG dili ba ni madakop dayon ni pada sa dahig, ha? O ba padanes dahig mga kaigalan maingon na wa na. Mao na madangatan ninyo ha, igi mo supak-supak. Straight to the point. Morning dagana mga kaigalan, pero aton tiwas og isgot lo taon speakers gabahin. Ato sa nga tagag pagtagad mahigala kay kinini ang di amay krimen nga nahitabo mga higalas nagagod. Duha ka buk ning namatay ang pamilya may gana. Unsa man ni adik-adik ni nagpatay day? Mao lagi problema no. Gisulong sila mga sukitig paminaw. Tagan tanig pagtagad mga sukitig paminaw kay porbida. Dili malalim ning hitabo mga kaigalan ha. Destulin niya ron si kasaman Jane Gallardo ato ko ang report kay gisulod sila sa ilang balay ang namatay ang amahan ug ang anak. Ang asawa, ang inahan nga naa sa usa ka panimalay naangol og critical ang kahimtang ron. Mo ni ang nahitabo mga sukit ti paminaw kini nga portion to sab kanato mahigala sa DTX 500 taas ba ang presyon sa imong dugo ikaw ba dunay hypertension basin taas imong sugar basin may diabetes ka unya wala ka mahibaw ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo usa na kalason ngano nag-hypertension ka o gitawag nga ni taas ang imong dugo ang diabetic hypertension mo resulta kana sa pagkabuta pagkadaot sa imong kidneys o daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke heart disease dili pag-ayos sa samad pagkaputol sa tiil o bisan pa gani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayon ang gulat pa nga magkaglabi imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag adlaw. Ang DTX 500 dunay challenge gikan sa palya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo ang blood sugar, kontrolado pod imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. So balikon ko mga higala ha, kining tanan nga mga kalihukan ron, gitiming-timing man ron, ngano karong adlaw gud ang voting. Bisag ka na mahigalang sa DDS nga gihimo rage nga ilang gi coalition kagahapon day. Ang ilang gihimo kagahapon, ilang tong gituyo sa doy. Sa mga pro Duterte mga higala magtapok dili sa Cebu, maghimo mga kagalaan og kini ang consultation dunay mga coalition ilang mga leaders gitapok diri si Basti Duterte, diri mga higala si Panilo, diri si Alvarez, diri si Kiko Barsaga, sila si Rowena Guanzon, daghan, ani-ani. Sila si Rodriguez day, at Rodriguez, nangyari sila. Katong pagkaarian nila kagahapon, dili na ingon nga na timing lang sa tanang adlaw nga nung gahapon yun. Gituyo na, tungod mga higala, kay voting ron. Paghatag og signal, paghatag og mensahe sa mga congressmen nga ay mo kiat niya sa inyong mga decisions. Straight to the point. Because any decision nga inyong himuon karong adlaw that could affect in your political plan in 2028. Signal na. Og kana mga higala paghatag sana og strong signal sa mga senators nga kami dito sa Visayas ug Mindanao lig-on mi. Among gisuportaran si VP Sara diri. Ay lamog kiat sa inyong decision siya. Kana mga higala dili na ingon nga kunoy. Ako ma-appeal anang ilang kuan na nag-analyze lang ta sa issue mahigala pero sa akong analysis mao gina dili na ingon nga wa tuyo gituyo na nga sa tanang adlaw mahigala gahapon yun. So gahapon gituyo aron nga voting ron paghatag og signal, paghatag og strong message ni ining voting rong adlaw mahigala sa plenary unsaon pagbuto sa mga congressmen. Straight to the point. Mo na karon mahigalang Sugbo dunay tulo na ka mga congressmen matud pa murag dili mo butar nga i-impeach si Sara. Amot di ba ka na mausab mga higala kay bawo na ta. Kani politika makigalaan ang pressure og wa didto wa dinhi, pwede pa na mausab. But kini mga higalang dakpon pud si Bato nga nigawas karon ang subpina gikan sa CIDG day dili pud ni sulagma lang tuyo sa ni mga higala karong adlaw gyud nga paghatag og strong message nga kanas Bato ipatawag sa CIDG unya sa sunod mahitabo na di ba na balhog ka na dito or maingon na di ana patawag sa CIDG mo tungas Bato mahigala panalitan kay pangitaon siya 10,000 ka mga pulis guning giandam na nga mangita niya inigawas ni Bato mahigala ipada sa ICC day wala pag-ipon mo dito digong Straight to the point. maghatag po na og strong signal nga mao nay madangatan ninyo ha ay rig mo supak-supak sa gusto sa Malacañang. Straight to the point. Mo nang dili lalim na ron in the part mahigala sa mga congressmen ron panahon na nabutang sa daw sa magbibingka mahigala init sa taas init sa ubos. Mo nay tinuod mga sukitig paminaw. Atong isgutag tiwas na karon tong
Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.